Ingon ani karon nga si Gwen wala pa man gyud. So magproblema pa gyud si Pambari 4 ani mga par kay lisod masad kaayo nga kanang sa June 30 mo sugod si Pambari 4 nya siya sa June 30 pasad magig awan kanang makig transition si Gwen Garcia. So apiki na kayo sa oras. So meaning ana mga par bot pasabot ana mga par nga nang maglisod pa gyud siya og dawat sa iyang kapildihan. Ilabi na nga sakit-sakit man ginayang kapildihan ni Gwen Garcia kay pila biya sa katuig nga nang siya ang gobernador sa probinsya sa Sugbo. Nya si Pambari 4 ra gyud ang nakapildi kaniya. So mayong adlaw kanatong tanan og daghan kayo salamat sa inyong suporta. O daghan sa kayo salamat mga par sa inyong pag-subscribe sa akong channel. Unya sa katong mga viewers na ako nga wala pa naka-subscribe, palihaw nang ko subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video. Unya mga par, pasensya de kayo mo sa akong tingog, medyo pagaw-pagaw pero tingog mga par kay namutay ki pamati nga anang ubo ba o gubo og sipon kay mao gini uso karon kay tungod sa atong panahon nga mukalit og uwan, mukalit og init. Nya di gina malikaya nato mga par nga ubhon ta, siponon ta. So mo ni na itabo na ako karon medyo pagaw ang tingog. So karon arita sa atong hisgot-hisgotanan mga par. Ato ning hisgot-hisgotan ni kang Gwen Garcia o kang Pambari 4. Kay karon kuha na June 1 hantod karon mga par ang team ni Gwen Garcia wala pagi plano nga makig transition sa team ni Pambari 4. Unya pila rabi dagan sa ng adlaw, pila rin pagdagan sa panahon, maabot na ang June 30. So mas maayo man ginunta to nga igabot sa June 30 maka-preparar na daan ba kay para maka-start na si Pambari 4 sa iyang mga projects, sa iyang mga plano sa probinsya sa Sugbo. Nya karon kay anong murag gitikaan pa maging problema si kuan Pambari 4 kay hangtod karon wala pa maging plano si Gwen nga makig transition sa iyang team ni Pambari 4. Pareha unta ng kuno kanang yang pagkumangkon ba nga si Raymond Garcia nga nidawat gyud dayon sa iyang kapildihan nakig transition gyud dayon ang team ni kuan Garcia, Raymond Garcia nakig-operate gyud dayon sa team ni ng Archibald para kanang igsugod sa bagong mayor. Na sila idea ba nga mao na akong opisina, mo nang opisina ni kuan dai na baki para kanang sugod gani sa paglingkod sa mga kandidato, maka serbisyo na sila dayon sa katawhan. Ingon ani karon nga si Gwen wala pa man gyud. So magproblema pa gyud si Pambari 4 ani mga par kay lisod masad kaayo nga kanang sa June 30 mo sugod si Pambari 4 nya siya sa June 30 pasad magig awan kanang makig transition si Gwen Garcia. So apiki na kayo sa oras. So meaning ana mga par bot pasabot ana mga par nga nang maglisod pa gyud siya og dawat sa iyang kapildihan kay labi na nga sakit-sakit man ginayang kapildihan ni Gwen Garcia kay pila biya sa katuig nga nang siya ang gobernador sa probinsya sa Sugbo. Nya si Pambari 4 ra gyud ang nakapildi kaniya. So maglisod pa gyud ni og dawat si Gwen. Kung tinuod siya nga nahigugma sa kuan mga katawhan sa probinsya sa Sugbo, dapat magig-transition na siya sa ni Pambari 4. Dapat ang team ni Bari 4 iyan ang i-tour nga to sa sa Kapitolyo, iyan ang tabangan ba makik-operate siya kay kanang nanaman na kanang okay sa tong bago nga musod. Siyempre kanang wala pa magina idea
kay pag-o pa man ang katong karaan nga nasa sud kay siya may suhito diya sa mga papili siya sa sud. Dapat mag-cooperate siya sa bag-o nga mosud. Dapat mag-cooperate ang team ni Garcia hangtod karon kay wala pa man gyud. So magproblema gyud si Pambari 4 ani kalakiya. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel. Unya sa katong mga viewers na ako diha nga wala pa naka-subscribe. Paliw kog subscribe mga par para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video.